Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Katimba ka guys! Hoy! Dapa! Lukup ka! Bakbakan sa duha ka pamilya sa Mamasapano, Maguindanao del Sur na undang lamang dihang nagkasinabot ang matag partido nga ipakasal ang ilang mga anak. 24 ka pamilya apektado sa sunog sa barangay 8A Davao City. Napasagdang abuhan, gitudlong sinugdanan sa kalayo. Duha ka runners nakabsan sa ilang kinabuhi ato sa gisalmutan nga Mountain Trail Run sa Santo Tomas, Davao del Norte. First underground installation sa mga telco o power lines sa Cagayan de Oro City. Sugdan sa opisina sa DOH-10. Engineered bamboo exhibit gipahigayon sa Cagayan de Oro City. DOST-10, mas palambuon pa ang industriya sa kawayan. Talag sa ungkahayag sa kalangitan, gikatingan-an sa pipila ka residente sa South Cotabato.